Model sili na yan, walang. Walang. Grabe ya. Yawang. O na to? Model sili, ano. Yeah. Huwag kang gamusan eh, puro ng sili ron. Kaga. Model mo sa naman sito po. Masa ko naong kuno sa model. Oh? Wala, di ba? Kailangan mo kita nga model mo ragnaw si Piolo, no? Grabe mo, mura pag sito. Pero model na yan, ha? Walang. Balik. Balik. Muha mo sili. Uy, nanguha mo sili na do. Nakakita ko sa kanto, ya. Ano? Ayan, nanguha sili. Yan na. Wanang hit. Uhay, okay ka. Grabe, sakto na siguro na. Uy, Pare sa ginamos. Parang sa ginamos, sa paka na po ni. Humad pare sa saging. lah. Kamuti ba yun? Parang sa gamot. Kahumad, kalibangan, kuptas, bayabas. Sakto na. Doon na lagi mo. Ang natawag pa man sila. Natuog man sila. Di ko kagwanda sa kalami sa adlaw ba. Model sili na yan, walang. Grabe ya. Yawang. O na to? Model sili, ano. Yeah. Huwag kang gamusan eh, puro ng sili ron. Kaga. Ano ba iguhan nyo to eh? Kaning luminsito. Ay mo ko ba na asa? Adray. Model sa luminsito eh. Usa? Ibukat na ba ko? Nibukat ka? Oh, no. Grabe porma. Higuto. Why? Higuto, no. Ang imong gitumbaw nun na. Usagi ka na ron. Model mo sa naman sito po. Masa ko naong kuno sa model. Oh? Wala, di ba? Kailangan mo kita nga model mo ragnaw si Piolo, no? Grabe mo, mura pag sito. Pero model na yan, ha? Walang. Balik. Balik. Selesai. Duduha kong kaon. Grabe sila. Hindi ka magdodoha ni Gamay kang ginamos pa, pero nagkakagkuhan sila. sa kilo, bali 5. Oh. Sa pa may kaldero to eh. Anong gignaw na to ani? Oh. Kita pa ni Ari, kita pa ang huwa mo kaldero. Bagong sito, sili yung gawat ay. Sili. Kawat mo. Kinuha ra pod. Kinuha na ninyo. Oh, gino, marjo na na. Nasaging ang kuwan din mo ninyo. Ha? Din mo ninyo. Akatawan ng video ano? Kawat ra pod na. Kaya mo video, kita niya mi sa tigiya. Sayang ka sa kan. Taban. Ang brilliant ba mo daw? Wala na to. Kagamay mo buraan na ras cooker man na. Ikaw siguro. Tapi nga sa kamote. Tapingans. Human, bota ng tubig. Ang brilliant lagi ati man na. Ako magkuha pod ako. Din yan. Kikisam ng mga kondri. Ha? Ilan kang kuya kukoy. La. Igsoon ni mami Aisa ba? Di ato na itakang atong kuan, kirang lagot mon. Asan naman kay? Lo. Ako lang yapon eh, wag mo ko na usap. Ako lang yapon eh. La. Grabe. Asa to? Iwag tangon nyo balik ano? La. Nagpurong lagi mo. Ha? Kuan, landong man kayo doon. Landong man kayo doon. Arte naman kay Kargo. Ang pinganan man lang yung mga ulag eh. Ito panguha mo. Sa Saging siguro. madawat ang imong. Brilliant. La. Biryan pa ko gamit po. Berant ko no. Kaya ka sa Boy Scout. Oh. Ano ka? Ano? The technique of love ba? Kung tako ba, nahawan ah. Ano Choy? Sabi mo Choy. Ha? Buutan mo kayo dire eh. Gisag-igsoon? Kang mami Aisa. La. Saba eh. Wapo, kayo ang kalbasa na. Nagdagan. Buti mo na mo mau. Agamay raman kon. Kaya ko na. Pag pisa na ko di, ana siya. Asa no? Ako no. Sakto na duloy. Sakto ba? Hurot na. Hurutan ni. Daw kasi burita ni yun. Sila yung maggibuta ka ginamos. Oh. Oh, Mati, okay na. Adali ka nun. Di man mo. Kuha na ko gapon. Unsa? Gapon, kuha na ko. Gara. Ah, sipod soy. Oh, mga Joy! Eating na! Wow! Oh, ano? Nanti.
Hindi ka ba, oy? Oo na. Oo. So, pa mo sa ginamos niya, Choy Marlon, no? Hindi. Kirik ka mo ko ana inyo. Gigi ka ba? Ano? Ano mga kuhan niya sa... Oo. Soy. Eh, sabay. Oo, sabay. Oo, sabay. Terus luar kan itu? Grabe naman na. Bagay. Oh, lah. Ay gigi. Ligaon! Ligaw boy! Oh, natin mga bisita mga Choy, oh. Laon. Grabe. Grabe mo na sin. Makaon pa na doon? Grabe mo. Kau na! Kau na! Hangkay te? Wah, kaya hang. Hambo no kayo. Oh, hang bay dra. Oh. Awa dra, pas ka mangina awa nyo. Hindi din ikipusan ka. Oh. Hindi ko pasali ka ng silig yun noon. Meron namang ginagawa, oh. Gawas sila. Nagsaag ka mas. Nagawa sa agtag. Kamot pa mga Choy. Manong ka ng ginamos? Grabe plan sila ate, oy. Indot ito humot nita. Unya! Unya! Egbo. Terus lo daw? Ano yung bayad doon? Di ko eh. Hang ginoon. Kaya ko na Choy. Why? Tawa ko noong. Pasali ka ng Ikaw ka ba? Da, oh. Wait, wilik. Mga Choy, oh. Gamay. Gamay na lang mga Choy. Sabi hanga. Tondi! Oh, dala ko no. Ngipo. Nagalangi mo. Lagi Bang puni oy puni sili. puro sili. Oh, kao na, oh. Sarap eh. Bindo na natong tubig. Lala. Samot ka. Palaban, oy. Samot ka. Pangrong kayo nagbukal-bukal. Oh. Na. Mga kamutik. Saging mga Choy. Ano na pod? Ang ukra. Aris ba kayo? Napay ukra. Napay ukra. Aris ba? Napay ukra. Mga Choy, pulbos mga Choy, oh. Oh, mga Choy. Oh, mga Choy. Awa. Ho mga Choy! Ready ka! Wow! Shoutout! Og shoutout na ko ni MJ Hosol, Mitchell Buri, Riam Paraiso Barino, Chiro Vin. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Jose Benji Busing, Enzo, sa Libran Libanto. Og ni Jose guys. Shoutout! Og shoutout lang ko ni Ramson, Jerry Perez, Galatea Monteroyo, Bill Quick-Quack, shout out! Yung pangalan. O shout out lang ko ni Ate Rosana Baga, Abril 29, John Ray Bondero, Nobyembre 19, shout out! O shout out lang ko ni Jerry Kiso Pias, Jason Martiliano, Carlo Orsal, og ni Wednesday, shout out! O shout out lang ko ni Susana Lacob Cabahog, Saldelo Betania Gulisao, Roselyn Andren, Jan Nakama Caliejo, Ogne Tolets Balele Kumbate. Shout out! Og shout out lang ko ni Echel Digre, Ogne Ben Kimura, Ogne Chin Chancho. Shout out! Og shout out lang ko ni Amay Morjor Hapitar og sa Acro Cebu. Shout out! Og shoutout ko ni Richard Monteroyo. Shout out! Og shoutout naming Renante Pasumala og sa Magic 5. Shout out! So, wa pa ma-shout out diha mga Choy? Comment lang mo gotro! Oh ha ha!